Kuya Won. Klaro. Dali. Liwan to. Siyokoy sa kapgan. Dito ni Kaul. Unsa mo sunod daw? Mo ito. Timos. Si Timos. Ha? Timos, unsa nang Timos? Termos ko Edgar. Timos. Okay, Timos. Termos. Okay! Hello mga ka-proud managat. Good evening. Sabi ni siya pa, may gabi Kanang, madto na po may sa kabgan karon kay magbantay mo dito mga ka-proud managat. Kaya dagang kayang mga manangkuay dito magtutuyok ng mga bunsod. O karon, magika namin, kargahay pa may sa mga usok. O mga kauban, mga kuan kayo na sila, mga gikan na sila. Muna mong pang kuan proud na nagat pag na mga gutom-gutom, narami makaon, muna kong balon o. Balon ako. Katopon, kanang balon na, kang kuan. Dengan lang baboy-baboy, siya rin makaon na ng balon na, kanang luto ka. Pakita ko. Lagi. Oy, oro tala na dar, mausap. Gon. Kanula kay para ka dito mo ba na Taga. Apa dito ano? Adere butang. Ka dito mo, comment ka dito. Oh. Dagang ito pa rin patpat. Na-address ako. Guys, maglatamig kan guys. Durian, maglatamig durian. Kami ng durian magay tambal na sa kong utot-utot. No, ini. Pasalo daw ko, dili ko lo. Gisala ko kinsa makasalo kay na 100. Ikaw kay tambal sa tong utot-utot na horot na niya dapit. Ano durian ako mga kaparab na lagat, tambal ni sa mong utot-utot sa dagat. O kinsa magalitong gibotoran pakanoon lang durian para mag-utot-utot og ayaw. Motoran to kol? Oh. Motoran ko. Ay mo kaon kay botoran sa na. Kasi masamot ng butod. Ano mga kapraw nga karon uban na namo karon ng anak ni kuan Kuya Kohol. Ako di. Daw na junior Kohol ni Asia na karon nagpao pa naman. Daw. Murag si Herpao. Smigol na daw ni sa karon ato bang kuno makita mo video. Smigol sa yangga naman ni karon mga kaprad managat katong kakawgaluan ba sa The Lord of the Rings nga pelikula katong The Lord of the Rings sana ato bang sa daw. Para masikat kuan. Unay katong kakawgaluan katong sa ang salida nga The Lord of the Rings katong tunas da panas nga si Smigol. O muna nga proud nga Smigol sa yang angga karon den sa sunod anay og nanay buhok. Mubalik na po yung normal nga ngalan. Tulawa na mga editor oh. Balag lima. So, mauna niya si Boto na adre og si Sir ara pas lapukan na lapok kayo. Lapok kayo mga ka-proud mga nagat. Oh. Si Boto. Oh. Si
Si Botog sa Binisaya pa na bilat magin na na. Kayo magalala. Oh. Babayaran kayo konti. Ako gianggaan ko ang lulawana ko no guan basig mampak. Pau. Ikaw, Hirmaw. Dili man ko. Lagay oh. Ikaw. Di man ka upaw, di hirmaw. Oh, Hirmaw. Daw Ismaigol. Ismaigol baka karon na kay wa pa man kay buhok sa sunod balik na pud mangalan. Anong? Oh. Nara si Baboy na mo, si Baboy. Hello, Baboy. Pagkuhan daw. Nasat-sat sa mga kuhan, mga igsoon, mga mama, magpapagi. Shoutout ko ni Kon! Joel! Okay. Papa, putay po. Papa Joel! Shoutout na ko! Mama. Shoutout ko nila Kuya Jimmy! Mama ready mo di. Shoutout ko ni Mama na ko! Mama. Wala ngalan. Milin. Mama Pilamer! Kilamer, na mong mama. Oh. Ikaw na, shout out sa mong mama, papa. Ay, Kon! Sige na. Shout out tayo sa akong tatay Ramel o sa akong mama. Na ron. Akong tatay nagkagayan, akong mama na. Trabaho. Sa house! Ito pala, og bana imong mama ron, kaya wala man mong tatay. Ilang taon. Ha? No. Ha? Shoutout ko Shout out. amigo sa taga-tugas na nagpapukid karon! Kulikol. Shoutout ko sa kukuyab! Shout out ko sa kong mga tanan nga mga igsoon. Gigi. Shout out tanan sa kong mga igsoon. Sa ako igsoon si Glenn Candano, si Donile Candano, si Junler Guillermo Candano, alas Junler Pau. Parpariyar na may buhok sa kong igsoon mga kaproud na nagat upaw na pero kaluan na po na ako nagamay para di kaya lata. Si magulang na kong bayto sa Pakistan ay manang si Ibe Candano. Tikas na po. Dina. Sa akong soon pa na ako nga kung na yung mga soon nga wala na shout out po dahil nila. Nasa heaven. Sa akong magulang sa manayala sa manayudsay la musta na mo noy kung aha naman gali mo karong butang sa Ginoo. Kung papa Wala sa day. kong papa. Sigir mo Candano. Sila gibutang sa Ginoo naot nga gibutang tas maayong kamot sa Ginoo kasa sila napita. Sa akong mga anak, akong asawa si Jingjeng. Sa akong mga anak si Langlang, si Nico, si Jasmine, si Doon. Joshua, labi na ni Mama Ermelita Iloma. Love you. Tanan ako mga pagumangkon, si Allen, Malpon, tanan Aljon. Tanan pa si Alper, Menang Line. Oh, si Junale. Apel lang to si Yaya Aprilin. Tong ya, kumusta na kada ya? Nagkaon ka katay ka beya. Yan o! Ya, dagan-dagan na mga tay makuha ng gabeya kay binlen nako kay tamis kay nang labas pa kay ngataya. Og shout out lang sa tanan sa pasensya na kay sa wala na ko mga anlaya kay murag nalimot ko kay gabi na oh. Mato na pud may sa dagat. Bandita! Amen. Hello. Bye. Container ba kasudlanan og tubig? Gata! Gusto yun! Kilidoy! Skillet mo na! Dito ka pagka-skillet. Pataw. Kaya kung ganyan, sangat ka natin. Balik ko mga kabangis nga gandok daw. Idong. Ikaw, tramay. Lai, dito na uli ando sa dito. Hindi na tol. Ikot ang lagi ni. Oh. Ikot nang dito, dito kay paslag yung tinuod dito. Yun, dos, mga dagugian. Call. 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 Pumata na mo, hayag na. Oh, ayag na. Nadong, ayag na mara dong. Mutubik. Ayo din. Mata na. Hayag na. Na daw. Mga pita. Dun. Mit man. Hayag na ini oy. Hayag na. Dapat lang na ngit-ngit. Kasi nagtrapal kon. Kukuanan na to kaw. Oh. Kutan ng trapal.
Ah, si daw no. To, ning mata. Ning mata na ay. To, sa bunuan, kauna-una. Namukaw. Dili, ka namukaw daw. Batar ka. Ilan yung lalaki ya, oy. Katet ang bunuan. May pusa daw sa trapal. Dire. Ayaw bumalik kayo. Ngayon na. Palabi, mo magabiglo. Lo. Wala mas dahonog dare man ta kung uluhan. Dare man ta kare kung uluhan daw. John Beck lang may nagpabilin. Oh. Wala ray kain sibat ka na ray. Ha? Ano man sa'yo ko gagaw? Oh, siya gagaw. Luparan mo ito gagaw kay. Oh, si Jumbek og si Angkol no. Alam niya. Kami na John Beck. Luparan mo ito gagaw kay. Bukay, kabukay ito na. Luparan. Oh, si Gigi ko gumata. Kaya lang ko. Mayroon na tanaw. Oray ngawa ka daray. Oh, di kayo katulog na rin. Kol, daw. Isip daw. Buntag na. Ulan tayo gabi guys. Tutong nagkuhan may trapal. Daw. Kung may kuwan tapad, marunong mo matulog. Ano nga? Tulog Wala ko. nga gimangga. Gimangga. Tupat. Marunong mo mahimutang. Mga magkakatulog kayo na, marunong mo sintong magkuwas. Dito ko nakamata manggod sa kwan. Ano rin sa kolong? Kuno pulin. Hindi na ako daw na gabi. Nagalay. Oh, magigay kayo daw. Magoy. Pero daw. Pero naman na. Ano ko na ako sa tabi na ko. Nang maniwala. Ay, sunod doon. Oh, grabe kong area si kagaw din eh. Eh, mga pinata. Daunog dara ka, inagani diri. Tablar na ka. Ano na? Palo. Wala isulod. Dire? Good morning. Naramong makina mga kaproud man agat mo. Unang pagpalya na mo makina. Unang makina mga tested and proven. Honda. Good morning sa ko sa mga kwan. Honda. Honda na tested and proven. Hello mga kaproud managat, good morning dahil ninyo diya kay so ko ka good morning dahil yun kay saon nga Good morning, mananagat. kuan magiko Kulog. na nakatulog ko pukaw naming wana hindi nga birada na po may karang mga kaproud managat mukad na po may mo mapagkatinon sa mo na daan daw Bukan eh. tata mga pihes Video isa. amo sang mga kaproud managat, amo sa mukaron daan, pabukad na mo, sa mo yung mga pe. Musang lang taon daan, daghan ba ni kuha. Tara na, wana. Wala to ha. Ganun si Ora si ano ka mga kaproud managat, katen. Katawa sa Diyan ang pinakay ko, may tigol. oo. Kaya daw, Mapapapunta. alin na wana. Isa daw. Lo. Mga kaproud managat.
Pinay kayo, binatong kaproud mananagat, mo na niya mong primero na mo ni bukad karon mga kaproud mananagat. Para lang dagat ulang mga kaproud oh. May limango daw. Wala mo po kahikam ni gabi kay limango. Iya. So mga kuan may noong na. Ay naman oh. Kansa tinoon dito sa Taubon. Wala na ko dito. Tara oh. Bata ay. Ano nang gawas ng mga sagbot mga kaproud oh. Tindagan ng sagbot ng lapita mga kaproud mga nagat. Daplin man, daplin. Okay, daplin kayo na nipad o nga kayo ng daplin. Muna lungsod o lungsod. So, kabgan. Sa daw. Doon. Okay, na tayo. Kamu nih. Daob. Anara daw. Anara daw. Pero na. Rasa daw. Wala ka. Amang ulang sa ubon god. Sa ubon. Yung gisubay ra gabi eh. Daw. Sa ubon no. Ang nason. Ganda naman. Ba't daw mag-isuga nga yung taubon? Pagong Kalo. pagong kalo oh. Tapon ako no? Para nana po moingo gwapo mga kaproud managat. Nauna na po sa nagdautan. Ako na sundun. Mga pina. Pero mga kaproud managat, Ngapi na mo may. spot. Ay naglabti. Spot na mo. Amo Kasi spot. gisunod anak. Dayon. Wala. Oh. Na. Timpo isa. Dayon apa. Mo ang Uy, pulahi ko uy. spot na mo. Lahi ka. Baby. Masiga ako, kusog sa hatan. B plus Y. Oh, kuan kamera. Oh, na si Roel. Ako. Pau. Okay, kuan. Dun ako Tumbler. Oh. Yun. Ako ang kuan. Mo ang termos, ara. Ako ang baso. Oh. Ikaw kayo. Dagan, ara mong Central. sentral. Andam na. Ara mong Kalapi. Nescafe Gold. Nescafe Gold. Para saktong tama. Di katulog dayon. Gapo ning gold kay imported. Laga una-una ko lo. Oh, sige. Nag-una-una naman eh. Ang ampa di pagawas. Ano man naman kalingaw og timpla. Introduce. Ha? Dulong. Na. Ay, anak. Yan eh ko Mut, siya mo katong anak ko nag-drive. mga pi mga guys. Well, to? Dili lang ko taon, dili diabeteson. Ilang lagi na nawag na to. Nang tingog oy. Dili na tingog dili unang sampit. Hindi na matingog. Oh, di mo na mukaan. Dari ganyan, sampit mo niya dari ah. Baya pa siya mo tingog. Uy, gamoy na sinta dakhan. Dagan kayo. Dili na ko taon gud, dili diabeteson. Kol introducing sa pankol. Paday ang Yan, i-brief gabi tayo. Man. Mo na talumos ni Angkol. Ibirahan ni Wana. Pite. ilisan ako. Ani yang baso. Tas kayo. Kuan magabi eh. Disco gabi. Hala, nanis ko. Gusto mo sa balas. Gwapo na ko no gabi. Nanis ko, nang ibutog din Ikaw ko. Ako ang Totoo na naman. balon ako. Balon na to na ako no. Pag gutomon ko,
Ang ayaw ko kangalan sa kuitsaw, kuwang. Pag nangalang sa kuitsaw, kwak. Oh. Pagutomon mo eh. Kwak. Ang mga Kuitsaw. Oh. Ang kuha Ano na. kuitsawa nga. Kabalo ko muhubad na rin. Halang. Kabalo ko muhubad na rin. Oh, bara daw. Kain tuyo. Ha? Kain tuyo. Kain toyo. Okay, ciao daw. ang pan. Ang hangul sa pan. Introduce sa hangul og pan. Ang agis. At agiyan ang pana dito mong gipalitan kay sa Tanggob, sa sentro sa bread base. Naot unta nga sa bread base mo mong palit pagkatina na pud unta me kay panda mga ka-proud na nagat kay marapog panreme ba? Sabi kayo. Oh. Lami pa. Hello mga tagiya sa bread base. Diha kami palitan sa inyo ay naot nga sunod na mo. Jimwil. Ana pagkapina namin yun, ana dimisyon kay Jimwil. Nadong Sukit Jimwil. naman ta. lagi din na. Nadong Jimwil tagay pagkapin. Ako yung tiraho nag-ayaw ng kuanda nga bread base kay Pagkapina. gwapo kayo kuan pan. Baby. Oh, nara. Pa ako. Ay kon kay si Kajudin nga panilap na. Di pa nila. Sa Jimwil daw. Tagiya Budbes. Sige, mga pesa may sa mo tagad sa mo mahuman ang baso. Kay way laing baso. Jian si Jimwil. Kuan mong god, mbay man. Jian. Tumbay ni isuon si nalimot ko. Hindi na Jimwil nga. Naguba na kol. Ano na? Guba man mo. Pagtangtan ako, i-charge na ko, pag-anan ako, nabali. Bastos Kuan man Na to ko. nakabanag Muslim no? Ani. Kasi hane. Oh, kung sa tudlen, limot ko. Do nakabanag kag Muslim. Oh. Kasi Jimwil ay nag Uy, puyo, uy, sa muna ni Ulag magkauli. ni kuan. lagi. Mahalon. Si Jian lagi. Igsuon niya. Ang tagiya na kung nakabanag Muslim. Usa na hari sa daan na. Ko pa, Isa dong be. uy, paabutan mo na sila ko sa nanduha kol, kay wala yung baso kol. Ayun. Pagpaabot. Kamuton naman god. Ano, Kamuton bless. na mo. Mga kauban mo mga kaprol man Kung malubat ang mong kwan, mauna yung kwan. Para sa color sa imong kwan kayo din. Bili na mo sila gabi eh. Kuha na sila oh. Video din mo na. Okay. Kuhaan mo ang dala ng mga ka-proud. Tulo. iPhone, Dagang kayo iPhone Type C o ganing kwan. Dagang kayo may kuan mga kapraw daw na ay Accessories. aplas rab-rab. Gagi accessories. Na ay para padanlog. Lamok. Danlog sa lubot. Tapoy bala. Tapos may cellphone. Kaya kung magkinam Ang emergency. Marami ka panawag. Pang emergency. Tuma. Napay atong lubot nga dali rabre ho namong lakan anay kandaduan. Kang Anay oh. Tinan dagana lagi. Kinaunsa mo gud da. Dahil na tayo karos ka sa tong lubot kaya rin lagi mabrik dali. ni kaning kalibangaon ko bolt na lang pag dili mo sidlit. Di lagi na matabang. Silakan. Ang kita tao. Sanay kastar mga ka-proud na ako Andre, plus na mo, gamay na lang, nagpahilot ko na gabi kaya sakit kaya kong bukton, gangol-ngol. Dayon, apay posporo, tulong kabuok, Di pinsa sa kuan. then kapuya na ba dadala ng mga ka-proud na arade. Arade akong tambal mga ka-proud mananagat. Wala na kit kay giputos. Oh. Sumne. Ang pambala ka siklat. Ano kung tambal sa diabetic. Oh. Kasi diabetic mo ni. Ano? Kuan mo ni isa. Siyo mga ka-proud. Muinom siya. Muinom po siya murag tambal kay proper siya mo lian. Ang swin. Tara kwan sa kwan. Sa Cebu. Kandano. Taba. Garang. Oh. Muna na. Nana plastar na gad. Sama mo sigarilyo dong, mo butang dre. Di ako nakal kay hindi mo basa. Oh.
Lagi balde. Magdalde. Tinid na siyang kulyo. Ha? Tinid. 1999. Oh, pangon ko na siyang dua ka tuig. 70, oy, 70. Oh. No? Dito. 72. Ano man? Ikaw, 1972. 22 rin, 50 na ko kape. Aw. Sadi ay. 80 ka pen. Aman to. Ang akong natawha, 1979. Ah, lagi na sa una-una. Ipahanan niyo. 79. Kung pila akong edad. 46. Kurin, Ay, 45. 45. Ada 45. Patay gid mo na ako. 45 akong edad. 45. Baby, butangi. Wala pinakamahal ng numero ng 45. O sige na, mga pena may mga ka-proud mga nagat. Pabutan, hoy, abot dito sa mo, abot dito sa mo. Magpaabot may Sa'yo, walay baso. Maman may pangape. O mga re mo mga kauban, am to to'y pambot dito. Mga busog to eh. Kami sa ay. Ano daw? Dala-dala to sila mga ka-proud kay Ang ina dal mo. delikado kayo. Dito ra. Na may limas dato dong Ubsa na po. Ubsa na po ng kapihan ni. O na may limas daw. Bay pa. Warong. Bakit yun? Kaya tao mo noon. Na. Dito sa ulin. May wala din si Kiyo din. Imported. Para sa kuan ba, ito sa video. Apo buhok nga kung pagmangko nga sa lolo, indong nga ka-proud mga nagat. Suloy-suloy. Ang iya sama si Yaya Aprilin. Ti makapangabugo og mulantog lain. Yun. Oh. Ina Gio nga siya. O kag kasama dia nga. Silos. Nga nagsilaw. Di ba? Imported na imported. Atraw. Kape din nung. Lagi, ara ko lo lang butang kape. Limas. Iyon lang. Dara Kape mo. Hello, uy, nagpaabot ko lo. Balunan dito. Dere. Tangay sa daw. Paabot po dia jud big. Kabulukan mo kay baso. Wala. Marami ay. Tunga kami angkol. Kabulong mo si baso di mo ko abot. Pop up. Nagpaabot lang ta ba kay para raw. Tungaon lang na silang duha na yun. Yung bayaw daw. Na may baso daw ko. Aman to daw. Nagpaabot na kay na Ay, baso daw. Yung bayaw. Mix. Angkol Phil. Kape sa umaga, kape din sa gabi. Kape sa umaga, kape din sa udto. Tanghali. Saan ka babangon? Babangon ako para sa pamilya Ano ko. daw? Haidor sa umaga, Ano daw? haidor sa tanghali, haidor sa gabi. Sa sobrang tapang ko, malapit na ako palalayasin ng pamilya ko. Haluya sa mga kuan. Alal, gitunga mo na ako ng Duto ko yung copy, bata. Pan. Nakuha na mo pan. Tunga-tunga lang daw. Ati kag dahon pang kulay. Buto may grabe buto kape kita na ko gipunog ayo ang kanao. Pait lagi kay Kol. Pait. Ko grabe naman si buto eh. Ikaw to ba busado kay ka? Ang international. Oh. Pait lagi kay lagi. Ano siya? Wala pag ingon si angkol magkuhagkap ka na pan. Kuan magpan. Ay ko na pan. Ganir, gignan niya yung buhay ko pa noon. Ay sa lagi. Aplo ba? Oh, tunga na ta dun ba kay nanatay ko gabi. Ay, gaway tungay mo. Kaan na og tunga ko. Na. Tunga na ko dili mo kuha. Uy. Uy, puyo, oy. Nagkaon mo gabi eh. Puyo ba, puyo? Bigay yung ulo, oh. Uy. Eh, wala tawa. Mo na.
Kuwat. Layan lang ka. Ya, ito. Ito na lang. Nga ba, sa'yo kung mukha si Roberto. Kaya meron dito. Bukad na. Mungkin ba? Tulo dahil. Tulo si Buto. Kanakol. Oh, plus, tulo. Sa atin naman biha ang ganito nga. Tigol na ito dong. Dugo mo daw. Ito na lang ang pan. Buto may pa. Na-alien ka patong-patong oh. Klaro kayo? Patong na Alam ko na Ate. Smigol? Migo na ba? No, may smigol. Namatay. Tawan. Dahil kuya Col. Diyos na tanay yung pagkalot. Hindi may smigol. Matang. Namatay. No? Sunod-sunod na busloy. Namatay yung nana sa una, no? Sunod-sunod na busloy. Ang gali. Pawan pong kohol. Kuya ba? Tawan. Pawan. Makaunaw Yan na. naman kay mata. Makaunaw na ba? Pagod si Smigol. Ganito lang yun. Yan yung mata mo. Ganito lang ako. Bago si smigol lang. Tatanggon na itong gisugal niya si Junior. Dito si smigol. Ngawa mga gisda na. Ito magkatubang sa dito sa dulong. Ngawa na. Oye, itong kana Junior nga. Nanguha siya doon sa isda doon sa pond. Tanggon ng ulo. Itong bahay. Anak niya doon. Lulagan sa doon, magkatubang, bidyoang wala, magkatubang sa doon. Uy, ang binay, isda smigol. Mambak lang siya sa tubig. Balik lang siya. Araw mo kaya kuhan ba? Oh. Lagi, mga berong no? Oo. Ano, naglangan ba ka lang? Oh. Kita ang lima ni. Kabalo, buka nga. Masakto, kaguliga nga. Mahilig siya. Kuan? Bili bigong kagpang gawa nga. Kita ang lima ya. Dagan ka ng panaw. Kaya akong igunitan ko pagkuan, paggawas na pan kay basin doon kay Judin. Nilambil na ang ubal. Pila na lang kabuok. Di man kay klaro. Kunay. Hello mga ka-proud no nagat. Nagbukad na gad dayon meron nang humana magpangape kay Sa pag-una-una ba? Ang video. muraga. Yung bawi-bawi Wala. yan eh. Gabit. Gabit tayo. Ang sulod na sa baboy-baboy. Dito mga ka-proud na nagat. Ang sulod na sa baboy-baboy sa bunuan. Dik, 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 dik. Yun na nang pansat o sulod baboy-baboy. May sapan ko no. Dito lampan o sa iPhone bate. Anong kuan Col ba? Anong siya na humok. O ilis na. Kadumos. Gilis na ko ano nga ka-proud ganang talumos. Mao gyud mo ang uniform sa dagat mga ka-proud kay mao na mapula ko permente nila sa oton mga kauban mo punay lang pansuot. Na ilang makita nyo kasagaran. Amo gining talumos sa dagat. Kay para dagat ra gini siya para salom-salom. Kining niya. Para salom-salom na mo ning niya kay kung mag-ilis mo may kanang bago pareha ane o mong isalo mag color tae na kadugayan color proud mananagat Daghan kay mi talumos. daghan ko talumos og kuan mo na mag-ilis ko kaya mong talumos sa dagat oh kanay ilis na ko kay ready to fight na na mga ka-proud mananagat. Katong brief na ko gabi no? Lalong kulay. Aman.
Nabidyo ako, gibidyohan ganito. Madare. Anara dahil kong break mga kaproud mga nagat para kuan. Alumos. Kalumos. Okay. Daot sa dagat kay pertigon makagabok ng dagat og kuan. Sanina. Kanang sanina. Amang ka daw. Amadto na ko ato mga kaproud. Nagtan mo na. Limango di mo na. Mas kino na mga kaproud ng nagat. Tara, sa recall. Tara, puli. Bayi ni bayi. Tara oh. Kabugno. Badlunga bay kay basi maipo. Kat-kat na si Park Managat. Dito. Wala yung gusto nga trabaho mga kaproud mga nagat kay ngadlaw may ano pitingin mayang adlaw na mo ano nga mo gini mo ang ganahan nga trabaho. Og anda na po ni sa una sa iyang papa. Kung no mo na trabaho yung papa. Kaba na mo mga kaproud ng nagat kay bakaw ayaw. Aw. Oh. Bawaw. Gatomo daw. Mga kaproud ah. Na. Uy, kuyawan. Hello mga kaproud mga nagat. Okay kayo. Sunscreen. Hello. Hi. Hi. Uy, boleh. Apila mo diri? Lotion. Oh, Royal Torrens. Kuyawan. Tatulog. Ikaw tatulog. Anong og lapok mga kaproud ng nagat para di maitom gayaw. Pero mo gwapo-gwapo ra pud ba? Secret ka sa mga gwapo. Gluta. Glutapok. Gluta po. Nao di dahunog. Na dahunog ko lo pa kay kuan din kol. Kinagapos pa. Kay murag Lighan mo kay pasumangin ha. gamay ra kayo. Gamay ra kayo. Dool diri. Linguming hangko. Lotion. Kauban mga kaproud ng nagat. Yung Sawit lang. Ayan na. mga kuan nga. Siyokoy. Lotion. Oh. Ay. Ay sa pwede pa kuan. Oh. Donog. Yeah, lawas ko. Lotion. Lawas. Puling. Yung lang, ay gabi lang. Ayun na no. Silipita kayo.
Dari kana maklaro. Dali. Ito kay naibyo ka. Dari kada dilig. Aw nulog gubat ad. Yawan to. Si Okoy sa kapgan. Picture. Aw napita nulog gubat ad. Ngisi. Kita ngipon. Mga gwapo. Wala. Ano ko dia usa mo. Ang mga buta ka lunya. Here ay. Lila musli na kay basi puti na dadi ay na. Paanan nyo nalapok? May lapok yung mga ganun. Puta raw. Iyan na rin. Kupuita gamay. Ikuan. Iyo puta. Gisaak. Agay daw, agay. Wala ito na ka. Madugay ta anay. Anay, Ganun na lang. Ako dayo. Huwag iswelde. Ang dako-dako dong din. Oh. Patawat ko na hanggang Butan ni mo ulo gyud. Cole, na nangawat, Cole! Cole! Ala, Cole, na nangawat! Di mana ngawat? Wala. Nawala ko, lali. Gugura. Wala may kasakop. Illegal. Hoy, motor ada. Mau na nang iswela dia. Wala ang dot. Tapat. Wala ka na. Siya gila. Yang pakai dia ni ro, dari ta. Dari to. Giambak na daw no. Pang lotion na. Balik ang vlog. Dali, dong. Sudah periyata. Itu kan bangsa kalau lemang wah. Bud na mo. Bud na bilat. Limango. Tambok kayo, tambok. Malagi ko ang high blood mo ka. Ano sa Northminster City? Wala. Kuan na. Limango. Dai. Pero bingog, magag-amang. Si sir, yes sir.
Mission accomplished, sir. Magana ka kulo. Sabi mo ka, John Beck, mangoy mo. Guys, look at. Yusap ka pa, di pa ka? Guys, look at me. Don't look I'm at. surrender. I'm surrender, may bayag. Huh? Captain, bayag. Wala na, tulong naman sa wana. Ikaw po ulit rin, ako diya. Di mangkipot siya. John Beck, dana sa among uluhan. Tagbo ilang ulungan na. Daunog, di mo tagbo among ulo. Yahay, buwan ka, kasulkotson. Oh, nakasanda sa spotson. Nulog may iyahe kay Gidana. Nulog kayo. Kung kayo ulo. Ang pagkahagbong mo, mo ka wala na tulog. Na, wala na tumulog ni. Lagi guna ko ba? Lagi guna eh. Hoy, ako ba una natulog niyo ko? Pahilot ni mo si Kwan. Kuyawan mo. Bye-bye. Malamig kaon. Unsay ka? Tanto kayo tulog mo laway. Init na ka. Allah, huwag ni tulo. Turya din kol. Banti dong. Wala to. Kaya to. Pag naog dito mo dira. Gusto Bulan na isang ano lang, baligyan lang, palitan. Gas. Nagko sa bangus eh. Sa loud mo na, sa loud. Ako na yun, sila alam mo, saan eh? SB na ni, apa na ni? Sa, Kapag dito. mama siya, Pilde. Kaparang ng nagat, din na mga medyo kayo. Okay, okay. Nagbahala dito mag-tayo